Parte sa kalsada paingon sa Sitio Cruzan, Bulacau ug Candelawan, Dakbayan sa Talisay. Dahol pa gaganilang kadlawon. Moabot sa 8 metros ang yuta nga nahulpa, hinungdan nga ang nahisgutang mga dan, wa gipaagian. Wa hinuoy na angol sa maong hitabo. Ani ang report ni Femery Dumabo. Pasado las 3 ganihang kadlaw na hulpa ang usa ka parte sa karsada sa maong dapit. Kininunot sa pagkabuslot sa tubo sa Metro Cebu Water District kon MCWD, maong nag-umido ang tubig sa ilawom sa yuta. Tungod sa hitabo, sa iyong gisusi ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas, uban ang mga kapitan sa Bulacau ug Candelawan, lakip na sa mga department head ang maong dapit. Nasuta nga nakapangayo na og permit ang MCWD sa City Toda aron masusi ang water pipe tungod sa problema sa aga sa tubig sa lugar. While nagsigis lagkout, nakita nila na naagi broken na pipe. Katong broken na pipe tungod pressurize ang water, maotoy nakaguba sa dan, then nahulpa ang dan tungod niadto. So naana diri ginina si MCWD. First of all, na-fix na nila ang pipe. Kaya nakita man nila. So mobalik na ang tubig dito dapita. Karon within the day mahuman nila og tambak og compact. Nangayo sila nakog permit last Saturday nga doon na sila emergency nga ayohon nga linya diha sa area, pero dili atong specific nga nahitabo ang pagkahugno. Adjacent ato. Ilan na lang tong gisubay ang tubo og dito nila na-detect nga naa ngadto nga portion sa daan. Naato nga sa daan. So ga-expect sila og gamay lang nga problema. Mato gigamit na nila og kining katong breaker. Okay. Concrete man, di man madaog manumano. So concrete man. So paggamit og breaker, bidto na nahitabo. Hinon way napiktuhang sakyanan o naangol lunod sa maong paghulpa. Apan temporaryo kining gisirad-an gikan sa mga sakyanan. Nakigtigo mo sabdayon si Gulyas sa taga MCWD o sa taga Department of Public Works and Highways ganihang buntag. Matod sa mayor nga naayo na ang tubo sa MCWD o gitabunan na kinigbalik og yuta. Gani aduna na sab aga sa tubig ang mga lugar sa Cruzan, Bulacau ug sa Candelawan. Moabot gyud og 8 metros ang gitas-on sa paghulpa. Nagpasalamat lang si Gulyas nga nahitabo kini samtang nagtrabaho ang MCWD sa Kadlawon ug way mga sakyanan o motorista nga miagi sa dapit. Ang mga residente nga napiktuhan adto lang una gipaagi sa habig sa Barangay Bulacau sa syudad sa Subo. Karong hapon mo decide ni when simintuhon. Mo okay ko na simintuhon right away kay magian man ang one half of the dam. Pero pwede sad na rough road lang sa Asia para makumpak maayo inigagis mga auto, then holiday like 28 na to simintuhon. But that's something that we have to decide on later this afternoon. Oban ni Philip Patricio Grod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.